Sundi lang ninyo ning akong mga pangutana, halos pangutana tanan no? Kinsa na ninyo ang nahigugma? Nindot ba ang mahigugma? Kinsa na ninyo ang gihigugma? Nindot ba ang higugmaon? Asa may lami? Ang mahigugma or ang higugmaon? Sunod nga mga lines of pangutana, mga igsuon. Unsaon man ninyo pagkahibaw nga gihigugma mo? Unsa may timaan kun timailhan nga makaingon mo nga gihigugma mo? Unsa may timaan kun timailhan nga makaingon mo gugma mo? Tingali mga binati kong maigsuon, lahi-lahi tag tubag di ining pipila ka mga pangutana nga akong gi-formulate alang sa atong pamalandong karong adlaw may tungod sa gugma, no? Tingali daghan mo ingon nga nahigugma na, Father. Unya mo ingon pud tingali ng uban nga wa pa jud, Father, no? Nya nindot ang feeling, Father, o mahigugma, no? Malipayon ka kanunay. Nindot pod kung gihigugma ka, no? Malipayon ka kanunay. Nya kung papilion tingalita asa may mas lami, no? Kanang kitay mahigugma o kitay higugmaon, I don't know og asay inyo ana. Pero maghisgot ang gugma mga binati kong maigsuon, no? It seems to many that this is very abstract. Anyway, sa tinuod lang, ang gugma is not abstract, no? It is not an abstract idea. Konkreto ni siya. Mabati na to, no? Pwede badungog na to. Pwede po ipadungog na to. Pwede po ipabati na to. Okay. Kung mahinumdum na sa kitab may init kayo, no? Sa gitawag na to o infatuation, no? Pakigdata sa atong uyab sa una, no? Kasagaran natong himuon magsabot-sabot ta, lahi naman kung karon kay very easy na ang pagsabot-sabot ug mag-date, text naman lang. Hindi gani text, Skype, hindi mag-Skype, kanang ubang gadgets nga sayo na kayo, no? Pero sa unang mga panahon, lisod kayo, no? Iplanuhon o mag-date ang duha ka nagkahigugmaay. Pero kasagaran sa akong obserbasyon mga binati kong maigsuon, no? Kung adunay usa ka ulitaw ug usa ka daga nga magsabot, no? Magsabot nga mag-date. Ang kasagarang mahitabo, ang badge dili jud na magunahuna kung unsay makaayo ug makalipay niya, no? At the same time, ang laki pod kasagaran dili pod siya pwede magunahuna kung unsay makaayo makalipay niya ug ganahan niya. Ang kasagarang mahitabo, ang laki magunahuna nga makalipay siya sa babae or ang babae maupoy hunahuna, no? Makalipay siya sa iyang supposed to be hinigugma. Mauna nga kasagaran magkasinabtanay ug malipayon silang duha kung magkasinabot na. Nganuman, because the core to love is that two persons unite their will to their beloved's will. They only seek to obey, no? So nahigugma kinta ko sa usa ka babae, no? Ang akong kabubuton kinahanglan usahon sa akong gihigugma. At the same time, ang akong gihigugma maningkamot pud siya nga iyang kabubuton magkausa sa akong kabubuton. Mao na nakanindot sa gugma, no? Dili ba pwede kining akong gusto kinahanglan mosunod kanako, no? Kung nahigugma kanako ako'y sunda.
Aw dili na mao, no? Kay ang tinuod nga dugukan sa gugma, hiusahon ang kabubuton. Kay ang gugma man God, as I said, no? It is not an abstract term. It must be an act of the will, no? Kinahanglan buhat na sa kabubuton, maunay gugma. That is why I said, ingon ko nga ang tinuod nga gugma is that it unites the will to the beloved's will. Unya, labaw sa tanan, they only seek to obey. That is why na ay nindot kayong quotation si C.S. Lewis mga igsuon. Ingon siya, love is willing the ultimate good of the other person. No? Kanang gugma ko no, andam nga maningkamot alang sa kaayuhan sa iyang hinigugma. No? Naghisgot ko gugma mga igsuon, kini tungod kay ang atong santos nga ebanghelyo, klaro jamo sa giingon sa atong Ginoong Jesucristo karon, nga if you love me, you need to keep my commands. No? So ug nahigugma kun tas Ginoo, kinahanglan musunod ta sa iyang mga sugo, no? Kanang mga tawo nga moingog nahigugma sa Ginoo, nahigugma sa simbahan, unya di mo tuo sa Ginoo, di mo sunod sa Ginoo, di mo tuo sa simbahan ug di mo sunod sa simbahan, mini na, no? Wa dili na tinuod nga nahigugma, wa natin. That is just a mere lip service. Storya ra nang iya, no? Ug tinuod jud nga nahigugma, kana jung mutuo ug musunod. Pareho ra kun na ning Dios inyong kapikas be, no? Sa una, sa init pagkadyo gugma na, no? Di ba bisag say imong isugo mutuo, bisag say imong pakatkaton panimog butong mukatkat bisag maglisod, ngano man, because tataw og klaro mga binati ko maigsuon nga ang gugma is a proof, no? Prueba siya. It is a proof of love. Obedience is the proof of love. So karon makabantay kanimo ang kanang inyong mga anak, inyong mga kapikas, di na mutuo ninyo, di na musugot ninyo ug suguon, dudahin na, no? Kung naapa man ay gugma na hibilin, dili na tinuod nga gugma. Kay prueba sa gugma mga igsuon is kana jong musugot ka og mutuo ka sa imong hinigugma. Mao na nga ingon ang Ginoo karon nga ang nahigugma jud nako kadtong musugot sa akong mga sugo. I was so excited, no? Reading an article last night. Kabasa ko article ba? Naingon dito, kining kalibutan, daghan jud kaadyo ang mga masulubon, no? Daghan jud kaadyo ang dili malipayon. No? Ang iyang rason no, sa usan niya ka article, ingon siya nga it is because wa sila mahigugma. Ug kung nahigugma man sila, nawa na ang ilang gugma. Nindot kayong point mo, akong klaruhon ha, dili niya akong hunahuna. Ako raning nabasa gabi sa usa ka article. Ingon siya, kung naamo nga silingan, nga dili malipayon, nang gimugot, no, sige away, no, wala mo na igugma. Wala na magkahigugmaay. Kay klaro, nga ang usa ka tawo nga tinuod nga nahigugma, malipayon dyan na. Mangarte dyan na. Oh. Ayaw ninyo nagkalimte. Ang usa ka tawo kung mahigugma siya, he must be one, if not the happiest person ining kalibutan na kung mahigugma siya. Nganong eksakto maning writer aning akong gibasa nga article, eksakto jud siya. Ngano man, kay kun di gud ta mahigugma, especially sa Ginoo, ang atong kinabuhi magyagaw. Ngano magyagaw man atong kinabuhi? Di man gud ta motuo og say isultis Ginoo. Ayaw kuno mo katuo anang gisugo sa Ginoo nga ayaw pagpatay og lami ba inyong kinabuhi, no? Pamatja kuno na inyong silingan og lami ba inyong kinabuhi, magyagaw jud ang inyong kinabuhi. Ayaw kuno mo katuo
ayaw mong paglugos, panglugos kuno mo, o lami ba na inyong kinabuhi, ay mga batanon, ayaw kuno mong katuo sa inyong mama, anang sigig, balik-balik, pahimangno, nga adjog palabig gamit ang inyong cellphone, o lami ba inyong kinabuhi. Dili, Jud, nga naman, sus very logical ng giingon sa Ginoo sa atong santos nga ebanghelyo karon, no? Kung nahigugma ta, especially niya, we need to keep His commandments. Maningkamot kuno ta nga atong sundon ang tanang mga sugo sa Ginoo. O magyagaw ba atong kinabuhi? Magyagaw tingali. Pero lahi sa mga tao nga dili gyud mutuo ug musunod sa mga sugo sa Ginoo. Ingana, no? Kagamhanan ang paghigugma, mga binati kong maigsoon, no? You know, in human experience, katong akong gipangutana ganiha, nindot maning higugmaon, ug ako'y patubagon, perting ninduta. Utana ko, nindot maning mahigugma, ug ako'y patubagon, perting ninduta. No? Huwag makatupong sa pagbati, ana. Bisag unsay mabuhat sa tao, nagihigugma ug nahigugma. How much more kung ato ning i-apply ngadto sa atong Ginoo. Sa iyang gipahimangno nato karon sa santos nga ebanghelyo nga kadtong tao nga moingong nahigugma niya kinahanglan musunod gyud sa iyang masugo. Tilawin ninyo mga binati kung maigsuong naminaw karon. Kuno pa mo katilaw. Sundan ninyo paningkamot ng giingon sa Ginoo. Di ba? Di jud ko masadop. Malipayon jud mo. Diha bitay sugilano, no? Nalimot na ko kinsay akong nakopyaan aning sugilanuna, pero dili ni akong original, no? Diha ko noy usa ka laki, no? Unya dinhi pa sa kalibutan, perti jud jang konsimisyuna sa iyang ugangang babae. Puntra jud sila kayo. Sus, di malas kay namatay mag-una ag laki. Pagkamatay sa laki dito sa langit, hingpila na. Pila niya dito, obserba niya itong mga tao nga pangutana ni Pedro ar makasud sa langit. Kaduol siya, sa kay gipangutanang Pedro ane nga makasud sa langit. Pagkaduol na niya, kadungog siya nga muingon na si Pedro nga spell love. Ingon dayon tong mga tao nga nagpila pa ingon sa langit nga L-O-V-E, asod sa langit, no? Sunod na pod, spell love, L-O-V-E, sud sa langit. Hangtod ning abot niyang kanang turno nga siya na dito. Sayon de kayo ning mahilangit di ay. Muspiling ram de love. Spell love, L-O-V-E, sud. Sus gikapoy man si Pedro. Gitawag siya dali ragot pulihir ako are. Di ko kay baw anak niyor kay ko kay baw kun say buhaton o makasud ng mga tawhana sa langit. Sayon na nung si Pedro. Ingna lang nang nagpila nga spell love. O kay baw mo spell og love. Pasudla. Sayon ray sige. Di kapoy po din taon si Pedro. Daghanag nagpila. Sus. Tan-aw niya sa unahan kay diha mag-ugangan niya namatay man dipod gasunod sila. Kadumot man siya gihapon, karon ka. Tuo tingali kag kalusot ha. So sa gugangan kinakadungog sayon nam din spell out L-O-V-E. Hangtod hing abot na ag ugangan. Sayon na kaini ay spell out L-O-V-E. Pag abot sa ugangan ingon ag laki nga nagdumot sa iyang ugangan. Spell Czechoslovakia, hawa kasod yun, no? Huwag yun kasod ag ugangan. Kung nagtuo mag-ugangan o love, ipaspiling, Czechoslovakia man, nakalisod, nawa yun kasod, no? Mauna nga, akong giingon, nga ugwa dyan gugma, di dyan ka malipayon, no? Bisag ang haan pa sa langit, huwag yun, no? Kaya makitaan mo itong imong mga kontra, uturuhon man mo ang pagi, no? Mga binati kung maigsuon. Nindot nung Domingo ha. Ingon ba ako ganiha ha? Na love is not an abstract term. No? It is not an abstract word. It is very practical and concrete. No? Concrete ni siya.
Kay mga igsuon, inyog yung maiuhan ang tao kung nahigugma, kung mubuhat siya ug musunod siya sa mga sugo sa Ginoo. No? Kanang mga tao nga dili mutuo ug dili musugot ug musunod sa sugo sa Ginoo, sigurado na taana nga wa gyud na mahigugma sa Ginoo. Logically, ug wa siya mahigugma sa Ginoo, lisod niyang higugmaon ang iyang isikatawo. That is why I said, no, love is really orthopraxis. Naas kalibutan, no? Wa ni siya maglutaw-lutaw sa hangin, kundi na pwede ni siyang buhaton kanunay, unya tataw laba sa daghang mga experts na kung mahigugma ka, malipayon siya ka. No? Dihay, akong nabasahan gabi daghan mo ko gibasa gabi may tungod og gugma, no? Ingon ang writer nga, kining gugma, mura na siya pahiyom, no? Love is just simply like a smile. No? Nganong ang gugma, mura siya pahiyom, kay kanagong pahiyom, kung dili nimo ipaambit, no? Kung dili ka mo pahiyom ngadto sa imong isikatawo, wa nay pos. Sa mo nay balyo, no? Maura ko'y gugma. Ang gugma, kung dili jud nimo buhaton ngadto sa imong isikatawo, wa joy pos. Dili ba, no? Wa may bayad ang pahiyom. Pamda kadungog ug naay naningil, oy, bayad GSB kay kanang nipahiyom ka. Wa, libre na, no? Pero daghan langing tao, dili gihapon ka afford mo pahiyom. Unsa nakagkwarta, no? Di gani mo afford og pahiyom. Unsa nakagkwarta, no? I am telling this, my dear friends. Kay siguro jud ko kaadto, 100% jud kong sure nga kung mahigugma mo sa inyong isikataw, mas sayon ang kinabuhi. Dili ba makabantay mo kung mubuhat mo pinukmod sa gugma, wa joy lisod, no? Kaya nga akong imagination ani, I always apply this to the mother and child, no? Kanang makakita kog inahan na sige kugos anang ijang bata, no? Sige ko gunahon na sus Ginoo kog ako'y pakuguson anang bata, dugay ra nahong gibundak, no? Pero ang nanay, wa joy kugos yang bata bisag pila pa ka oras, no? Kadungog bitaw ko sa mga pag-umangkon nga kanang maglangi nya ang nanay mo rang mabuang sa sadaw kuguson, so sa kaingon ko na ako pa ng bata, dugay ra akong dakdak ng bata, no? Ngano man, because I don't love them. Pero ang usa ka nanay nga nahigugma sa iyang anak, sakripisyo gyud. Agwanta gyud. Agwanta ganin ang ubang inahan sa buang nag-adyo ng ilang mga anak, no? Pangitaon gani gihapon. Bisan pag sigig badlis ng ilang anak, no? Sigig madakpan, ang usa ka nanay, agwanta gyud. Mangutana mo ngano mga igsuon, gugmaray nakaingon ana. Way lain, no? Kanang inyong tatay nga mga manananggot ug gisumpay pa ng lubi way siguro nga abot na sa panganod, no? Iyang gisaka, sus kakapoy yan ang buhata. Adlaw gabi pa ng uban sa kasaka anang lubi, mahimo magdiun ta, pero ilan ang gibuhat ngano man kay nahigugma ninyo. Katong akong tatay sa una, sige kog imagine, no? Halos kada adlaw absent lag dagat ug magbagyo. Sige kog imagine, gisumpay pa tong gibugsay ni tatay kada adlaw, way siguro king abot na sa Amerika, no? Limang kag 40 to 50 ka tuig balik-balik anang dagat nga bugsay ra gigamit. Nganong gahago siya? Kay nahigugma siya namo, no? Wa pa to mahigugma namo, dugay ra tong hinglayas. Tanawan ninyo ng ubang pamilya napabay tatay nang layas na, no? Ngano man kay wa mahigugma ninyo, no? Ngayon na ka simple ni mga binati ko maigsuan, no? Challenge me. Do things out of love. Di bawa joy kapoy, no? Kariho ko na sa Ginoo, bisag giunsa nato siya, wa man jud siya talikod na to, wa man jud siya kapuya. That is why he shares this lesson
that if you really keep my commandments, that is a sign, a proof, and an effect that you love me. Yan ninyo kalimti ha. Move on na to. Obedience is a proof, an effect, and a fruit of love. Mga bata, di gani mo sugot sa inyong mga ginikanan, klaro na nga wa mo mahigugma nila. Mga kapikas, di gani mo musugot sa inyong kapikas, timaan na nga wa mo mahigugma nila. Mga pari nga naminaw karon, no? Di ganita musugot sa atong mga parokyano ug sa ilang isugo nato, kwarta ra atong gianha sa parokya. Dili na nga to yapil lang uban. So, maudso na timaan, no? Nga nahigugma ta because Jesus is saying in today's gospel, if you love me, keep my commands. Manindog palihog. Ipadayag ta karon ang atong gituuhan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita ug di makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang buktong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usa kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nahimo ang tanan tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya na matay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug naglingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya mahimayaon paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ngayang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya gihimaya. Misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagila kami sa usa ka bunyag alang sa pasayloan sa mga sala. Paabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay. Sa kinabuhi sa umabot ng kalibutan. Amen. Makanunayon sa mga kasuguan sa Ginoo nga nagtawag kanato sa pagigugmas tanang tao. Atong hiusahon ang atong mapag-ampo uban ni Jesucristo nga atong Ginoo ug moingon kita, Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Atong balikon. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu kusog mabatunan kanamong tanan nga gikinahanglan ang pagsaksi sa paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa kahayag mabatunan ni adtong wala makaila sa Ginoo, ni adtong napakya sa pagsunod kaniya. Magampo kita. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa gaho mabatunan ni adtong gilotos tungod sa pagsunod sa ilang konsensya ug sa pagbarog sa ilang katungod. Magampo kita. Nga ang espiritu sa kahayag mabatunan ni adtong walay kabangkaagan kaniya og kadtong mga gikumpirmahan. Magampo kita. Nga ang espiritu sa gugma mabatunan kanamong tanan nga niya karon dinhi uban ni Reverend Father Efren Dolauta pinaagi sa among aktibong paghilambigit sa among gagmayng simbahanong katilingban. Magampo kita. Niining tuig sa ekumenismo, makigdialogo sa mga naglain-laing tinuhuan ug sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Jesus, ibubo ang imong balaang espiritu sa kalibutan ug sa among simbahan. Itugot nga mag-una ka kanamo padulong sa among gilauman ug tabangi kami sa pagtukod ug kaugmaon uban kanimo kay ikaw man ang among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Usay ikasaku kanina.
Dahil ikaw ginong Diyos tanang kalibutan. Kay gikan sa imong kamanggiwatagon, nanawat ang kanilang gihalad kanimo. Pan nga abot sa yuta, ginama sa kamot sa mga tao, mahimong kini nakalangong sa kinabuhi alang kanang. Dahil ikaw ginong Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihatagon, nadawat ang kining among gihalad kanimo. Binuabot sa yuta, ginama sa kamot sa mga tao, mahimong kini ilim ng espirituhan ng alam. Nadawat ang kami ng Diyos, makapayat sa manindog palihog mga igsuon magampo kita aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaygong paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, pudangat unta kanimo ang among mga pangaliya uban sa paghalad niining mga gasa aron kami nga imong gihinluan sa sala maandam unta alang sa sakramento sa imong dakong gugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaniya. Manausap kanimo Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matar. Santos nga Amahan, tunhay nga Dios ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaay kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ni ining mahimayaong mga panahon sa pagkabanhaw. Kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan siyang lawas didto sa krus. Naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga mao'y katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Busa uban sa mga anghel nga santos sa langit, nagsangyaw kami sa wayunong namong pag-awit sa among pag-ingon. Ku
Mangluhod palihog. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang inyong espiritu aron pagsantos ni ining mga gata aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos sang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginoon ko mga tanan gikan ini. Kay kini mong kalis sa kundugo sa bagog tunhay nga kasabudan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik niya. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francesco among Papa, Alberto among Obispo, sa tanang mga pari, mga religyoso, ug ang tanan nga nagsimba karon. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, labi ng kalat ni Silverio. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang mga matay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kamay kaming tanan. Hinuwa kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni Senyor San Jose ang bana uban sa mga apostoles, sa tanang mga santos uban kang San Roque, Santa Teresa o kang San Vicente. Silang tanan nga nagatuman sa imong kabubuton natas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daodan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayos tanang kasamok samtang nagpaabot kami malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian ang gahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninya. Nausab Ipaambit ka mga igsoon ng timaan sa paglingsunay Pisren. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo. Maawa ka sa amin, Cordero ng Diyos, maawa ka. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo. Maawa ka sa amin, Cordero ng Diyos, maawa ka. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang bangketan. Ginoo dila ko angay nga mahalawat kanimo ang panipamulong mo lamang ug mamaayo. Akto sa pag-ampo sa espiritual nga pagkalawat. Akong Hesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ani akauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw, itugot nga ako, mahimulag kanimo. Amen. Manindog palihog, magampo kita. Magagahom ug tunhay nga Dios nga nagtubos kanamo alang sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo, padaghana dinhi kanamo ang bunga sa sakramento sa Pasko ug ihatag sa among magkasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Mangluhod palihog alang sa pagampo sa Oratio Imperata. Diyos sa mga amahan, misampit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 virus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus, nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga nahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya, nga hatagan unta sila sa imong Diosnong lamdag. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya, mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iyampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iyampo mo kami. San Roque, Iyampo mo San kami. Lorenzo Ruiz, Iyampo mo San kami. Pedro Calungsod, Iyampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iyampo mo kami. Santa Teresa sa Calcutta, Iyampo mo kami. Manglingkod palihog sa mga Dios. Una, atong ipaibaw especially sa atong mga donors sa cash ug bugas dinhi sa parokya nga atong gilusad niadtong bag-o pa ang krisis sa COVID-19 nga nakahatag na ta sa atong mga kapilya ug sinakong mga bugas. Niadtong Lunes ang ikaduha natong wave sa atong pagpanghatag dinhi sa parokya, no? Basig matingamog nganong gisinako nato ning paghatag. Gisinako nato ning mga igsuon kay kun kita pay magputos dinhi sa parokya kanang dagag silufen ang magasto, no? Kanang mas maadyo na kun sako na lang atong mga sako na lang atong gipadas kapilya aron ang mga opisyal na sa kapilya maoy mubahin ngadto sa angayang hatagan. So aron transparent ta sa atong mga donors nitong kas ug bugas ug sa pista, atong opisyal nga gipahibaw ninyo nga nanghatag tag bugas kaduha na dinhi sa parokya. Ang atong paagi sa pagpanghatag, ang top priorities nato ang giuna unya kay kaduha naman ta manghatag sa pagkapilya, atong sugo ang atong mga opisyal sa kapilya ang katong second priority na pod sa second wave. Karon kay ato mang nasaad ninyo, di manggod ta ka meeting rong mga panahon na, ato mang nasaad ninyo kung ugaling adunay kwarta nga moabot ni atong pagsaulog sa pista ni Senior San Vicente Ferrer, unya dili man kaayo dako ang atong gasto tungod kay wa man tay mga kanang daghang pari nga gibayman sa kanang stipends, gihatagang stipends, o wa pud ta maghanda og dinagko sa konbento kay dili lagi magpapistahon tapukon. Mao na nga makapalitag balik og bugas sobra sa atong natigom nga pundo ni atong pista nga gikan sa inyong kasing-kasing. Mupalita aron makahatag tag third wave, no? Ikatulo na tong paghatag unya lagi ining panahon na kitang tanan mga nagkinahanglan, mao na nga ang ato pong hatagan sa ikatulo na tong wave sa pagpanghatag kadto na pong third priority sa atong mga igsuon dito sa kapilya. So mangutana mo kanusa dili sa nato ihatag og dayon, no? Ngano man kay just this week na distribute nato
ang ikaduha natong way sa mga bugas nga atong gipanghatag sa atong mga kapilya. Nga ato lang pong ipahibaw ninyo nga naabot tayo mga pipila ka mga igsuon nga special natong gipanghatagan tungod kay nasayot ta nga naglisod ng gipag-ayo no kay basin og matingamo makadungog mo istorya oy nganong si So Anso nangayo magbugas sa kumbinto gihatagan man no ato lang po nang gihatagan kay tiaw wa pud og namoy gulong-agon sa ila no mauna nga naipipila ka mga tao nga atong gihatagan no lahi sa atong paagi sa pagpanghatag sa kapilya. Ako nang giistorya ninyo kay basig bakahiring mo nya moingon mo noon sa man si Father nga na may pili-pili no na may pabor-pabor. Di jud nato kalikayan ning pabor-pabor kay naman tay na ilhan nga mga pobre jud kaayo unya wanay gikaon mauna nga og mga jud ato jung hatagan no. Sa pagkakaron akong balikon especially sa atong mga donors ha. Kaduha na kita manghatag og bugas. Unya kada hatag nato sa bugas tag 80 kapin kabakid no kasako ang atong gipanghatag sa tibuok parokya no. Buti pasabot nga hapit 200 na kasakong bugas ang atong na-distribute nining duha ka wave sa atong pagpanghatag. Nya nagplano na pud ta nga magpalit for the third wave. Ang source ani kung magkadyutay na ang muhatag sa kas og bugas, ang source ani is kadtong sobra nga kwarta nga wa nato magasto niadtong milabay nga pista no. Suma sa atong gisaad ninyo. So sa ngalan sa katawhan sa Dios dinhi sa lungsod sa Calape, ilabi na gyud sa mga nakadawat sa bugas nga gihatag sa simbahan, mga donors, ako'y magpasalamat ninyo no, sa inyong kaayo o kamanggihatagon. Nakasiguro ko nga ang tanang nakadawat nalitay gyud tingali no. So akong balikon no, sa ngalan sa katawhan sa Dios sa parokya sa Calape, ilabi na sa mga nakadawat sa inyong hinatag, daghan kayong salamat sa inyong pagpaambit o pagkamanggihatagon bisan pa niining panahon sa kalisod. Manindog palihog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios sa makagahom sa ngatanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa atong dad-on ang gugma ug ang kalingaw ni Kristo.